The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Matthew 6:19, do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20, but store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. Verse 21, for where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all you do be done in love. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we start our Bible study today, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9, rebound technique, recovery technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humanimubuhata ka na, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and andam na ikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Hinoon, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, ang isyo ng imong giatubang dili ang pagkumpisal, pagingalan sa imong mga sala, kundi to believe in the Lord Jesus Christ. 1 John 3:36 says,
He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampot ta karon sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because we are members of your family, and because from eternity past, our life has had meaning and purpose and definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize, Father, that this is our briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the teaching ministry of God the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Jesus' name. Amen. Maayong adlaw sa tanan nga nianusab kita sa atong panag-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ubos ni ining ministry, the Vic Balbido Evangelistic Ministry, og karon aniya kita nagakauban og we are alert and we are in good health. I hope you are, and we have a clear mind. We are still breathing. We are alive. Kining tanan, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, because it is grace. Karon, atong ipadayon kadtong ato nang biyaan nga doktrina sa doble nga kastigo, the doctrine of double punishment. Kay sa miyagi natong panag-uban, ato lang gisingit kadtong doktrina nga doktrinang mga sinugdanan, the basic doctrine, bahin sa grasya. So I hope na sabtan na nimog maayo kadtong atong patinaw kanimo bahin sa doktrina sa grasya. O kining tanan nga atong ginabuhat ni ining ministry grasya. Okay? So I hope mutuhop na kana sa imong galamhan nga kining tanan nga itong pagkinabuhi dinhi sa phase 2 sa plano sa Dios, ingon nga mga magtutuo, grasya ang lihok tanan, wa tay atua. Okay, kay wa magyutay atua, zero magyo kita. Ang Dios tanan ang nagalihok nini, ug igo lamang kitang nagapahimulos sa iyang mga pagsangkap nga grasya. Okay, padayon kita sa atong tunanan, the doctrine of double punishment. Now, nahinumdum ka ba the law of volitional responsibility? Okay. Kining law of volitional responsibility, nagasugod kini dito sa Hardin sa Eden. Sa dihang si Adan ug si Iba o ang babae na laglag, okay, when they fell. When a believer, ang usa ka magtutuo, ana magapuyo sa atbang nga dapit nga may gahom ni Satanas na karon, mo kanay atbang sa atong puloy-anan nga husto gyud, tukmang puloy-anan nga mao operational divine dynasphere. Og sa dihang ang usa ka magtuto, gumikan siyang pagbuhat og sala, mupuyo na siya dito, andun na siya dito sa CDs, ino na to CDs, kay duha man na ka mga dapit, Cosmic Dynasphere 1, Cosmic Dynasphere 2.
Ang cosmic dinosphere 1 mao kanang arrogance complex, ug ang CD2 mao ang hatred complex. So sa diha nga usa ka magtutuo tungod sa pagbuhat og sala, adto na siya dito sa duha ka dinospheres ni Satanas. Kini siya is divorced from reality. Na mao gyud ay kahimtang niya. Is divorced from reality. A reversionistic believer who is arrogant, mapahitason, kini siya will tend to become psychotic, neurotic, o kini siya mo ipagagamiton sa suway, okay, to test sa mga magtutuo nga spiritual believers who are already in their spiritual adulthood, you see. Kay kauban man ni sa 8 momentum tests. So kini silang mga reversionistic believers mo gamiton sa pagsuway sa mga spiritual believers. Okay? Excuse me. So kini silang mo gamiton sa pagsuway niyan itong mga believers nga anaan na sa ilang spiritual adulthood. Okay. Now, a believer who is spiritually growing, kini siya sensitive siya to know if he is already out of line or not. Nahibaw na taniya. So, we ought to know, kinahanglan atong mailhan how God operates His essence. Mao itong atong review last time, ang paghisgot na usab sa napuo ka mga kinaiya attributes sa Dios. O ato katong gibatbat pag-usab aron malabas sa atong panumduan. Now, God always watches His children. Kanunay gid siyang nagabantay, atiman sa iyang mga anak, seeing to it that they live their spiritual life. Nga kita, nga mga magtutuo, iya gyud nga siguroon sa Dios nga kita nagapuyo diya sa atong espirituhanong pagkinabuhi, continuing to renovate our minds. Kay sa panahon nga kita magtuon sa pulong sa Dios, sa manini karon atong gibuhat, naga-renovate kita sa atong pangunahuna. Buhat kita sa process nini sa pag-usab, kanang change, okay? Renovate mo. Bitaw ng pulong renovate is to bag-uhon ng atong pangunahuna, taking in the tawag na to post-salvation epistemological rehabilitation. Okay? So, we must make rebound a second nature to us. Kinahanglan na nga mahimo na ng second nature nato nga mga magtutuo as a means to hold on to God's spiritual power. Mao ra ang paagi nga makagunit kita. Hold on to God's spiritual power. Now diha sa 2 Timothy 2:26 nagasulti diha, and they may come to their senses and escape from the snare of the devil. Every time matagi gayon nga kita musinati og mga pagpiit, pagsuway na ay mga kalisdanan, mga kapaitan, we are not supposed to focus to them. We are not supposed. Dili ta kinahanglan nga mutan-aw tanining mga testing, mga difficulties, mga pressures. But to the assets, mga atong angay tutukan ang mga assets nga gihatag sa Dios, pinagi siyang grasya. You see? We have to focus our attention on that. Spiritual assets. Dili sa mga pagpiit o mga kalisdanan o mga pagsuway. Yes, it's true nga ang mga difficulties, mga pag-alantuson, mga sakit baka o mga pagsuway, they bring pain. Di magina malalis. Na
bation nimong kasakit. You see, it did bring pain, but once we recognize to realize they are divine discipline, unsa may atong gamiton dayon? 1 John 1:9. Utilize the rebound technique aron kita mahibalik dayon. So, kung ikaw nahigawas sa divine sphere nga maoy atong puluyanan, you have no armor. Wa ra bagyo kay hinagiban. Wa kay taming. Wa kay panalipod. You have no weapon to fight against temptations, so you are vulnerable. O mao nga, you are being disciplined. Okay? God never gives us more testing beyond what we can bear. Dili siya muhatag kanato pagsuway nga sobrara sa atong makaya. Kitang mga magtotoo, gikinahanglan nga mutagbo mo ang tubang sa matang sa pagantos. And it's we, kita, who can determine if they are discipline or blessing. Kita rabay mahibaw. Now, of course, katong mga magtotoo nga way mga doktrina, dili sila makalinggat. Ang ila lang yung ma-consider nga kana unsa disiplina ba na? Kapait man, so disiplina. So they don't have any clue what sila gauge sa pag ila unsa disiplina ba na o blessing, disiplina ba na o panalangin. So angay natong pangutanon tong kaugalingon, how is my spiritual life, or what is the status of my spiritual life karon? Isig pangutan ay ta sa tong kaugalingon, fellow believer. I am addressing again to you as a believer in Jesus Christ. How is your spiritual life? What is the status of your spiritual life? Mo na ipangutanon to matag karon ug niya. So dugangan tos pagpangutana ang atong kaugalingon, are we progressing or retrogressing in our Christian life? Nagsibog ba ta sa unahan? Nagaabante ba kita? O nagaatras ba kita? Okay? Now you see, ang tuyo sa Diyos for our life, mao nga kita mutuman. We execute and fulfill sa protocol nga plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Mao kani tuyo sa Diyos sa atong kinabuhi. You see, obnoxious, neurotic, psychotic believers are believers who are lethargic, negatibo. Way gana, way interes, way kaikag, way tinguha, way gugma. So, mo yun sila. Awa ko yung panahon na. Okay? They are lethargic. They are recalcitrant to the study of God's Word. And therefore, they are divorced from reality. You see? Kining maong matang sa mga magtotoo, if they don't flip the switch, gikan sa pagka-negatibo ngadto sa pagka-positibo ngadto sa Bible doctrine, are going to be used by God. Gamiton kini sila sa pagsuway, to test kanyadtong nagatubo o mga hamtong nga mga magtotoo. Mao ni gamiton. Part kini sa giingon og spiritual momentum na may 8 momentum test nga atong agian ingon nga mga magtotoo. Mao nga kini silang mga negatibo nga mga magtotoo mo ni gamiton sa pagsuway sa atong baruganan ingon nga mga Kristohanon nga mga hamtong. While a believer persists to be carnal, padayon gid siya sa paglunang diha sa iyang pagkakarnal, so out sila sa operational divine dynasty. Tuwa sa gawas, tuwa sa CDs. Kini siya, inon lang nato, no? Siya nga magtotoo nga nagpadayon, pagpuyo dito,
He is always provided by God the divine provision of recovery technique sa rebound. Nagod, gahuwat ko ng rebound diha. Pagsangkap sa Diyos ka na, grasya ka na, anta. Panuwa man siya ang pahimos. So, kaya wala naman yun siya kamaturan. Ingnon ta, kabhang naman, empty naman, waisod naman, ang iyang alimpatakan, ang iyang mentality of the soul. So, karnal man sila, under God's brand of His kastigo. Na itong gisgutan, doktrina sa dubling kastigo. So, kini silang mga karnal nga mga magtotoo, kay wa man sila kamaturan, will tend to believe in what? Lies. Mga bakak. Ngano man ka? Because he is negative to study the truth. That's why he will believe in lies. What ay mahimo niya na? Prinsipyo man ka na. Mao na ang siguradong mahitabo sa usa ka magtotoo nga negatibo. Way gana sa pulong sa Dios. Magtotoo sila. Inikamatay nila adto sila sa langit, pero wa sila unsa. Wa sila mga ganti. Tingali mo ingon ng uban. Okay raman tingali. Okay ra luwas. Enough na nga luwas. Dili maimpirno. Misa kung say formal na to dito basta kay langit. Pero dili ka na maoy tuyo sa Dios. Ang tuyo sa Dios mao nga kita gipabuhi lagi aron kita makapahimo sa iyang mga spiritual assets. Mao gipabuhi ta mo na tuyo nga gipabuhi pata aron kita makatuon sa iyang pulong ug makatubo diha sa kaybalo o grasya kang Ginoong Jesucristo. 2 Peter 3:18. Apan mao na kaya sa may tuyo gyud pagkabuton ta sa Dios sa ang sa pagkaon sa hamtong spiritual maturity. Kaya mo na ang lagi nga gitawag na nato o gawa sa itong pleroma stage, higher ground na kana o niya, mo na kana zenith sa imong pagkakristuhanon nga naana kay capacity, naana kay katakos sa pagdawat sa mga unsa panalangin sa Dios. Kay inigdawat nimo sa panalangin sa Dios, ang Dios mahimaya. Mo na buti wa sabot diha. Mao man na itong tumo nga himayaon to ang Dios. Susto? Dili kay paghimaya sa itong kaugalingon. You see? Now, kining capacity, mo singit tagamay nining mahitungod sa capacity. Capacity for life. Na nakikatakos sa pagkinabuhi. Kapobrihon man na o kauswagan man ang imong matagamtam sa kinabuhi, kaya nimo. You know how to handle them because you have the capacity. Tungod kinakaabot lagi ka sa pagka spiritually mature believer. Now, kining katakos, okay. Naman nga, ang uban, malagi sila yung doktrina, man sila magamit silang pagkinabuhing Kristohanon, ang ila, sige lang sila kunog ampo Diyos, panalangin ni, dili mada. Di gani madag pag-ampo nga panalanginan ka. Patubuon lang lagi mo manay unsa paagi na sa Dios. Di ta mahimong maggama-gama ta tutong paagi. We cannot. Kay kana supak man na sa kabubuton sa Dios. Dili man siya makadawat niya na kay imuha man na. Wa na masubay sa grasya. So kini atong gitun-an grasya lagi. Mo nang gamiton gyud ako ng pulo nga lagi aron gyud na ampil lang kini sa pag sinilsilay lagi. Mo na nga ikaw magtotoo. Ako kang dapiton sa pagpaminaw niini. Okay? Listen. Kining capacity ato ning itandi. Mo man isagad atong pagtandi, pag-compare, okay? Analogy. Kining bata nga 2 anyos, 3 anyos nga bata. Imong hatagan naglabihang gwapuhang sakyanan o kotse
Mercedes-Benz ba, BMW ba, unsa mga nindot kayo mga flashy cars. Tagayin ng bata. Ang pangutana, mo enjoy ba ng bata na? Na ba siya katakos? Tingali, mo enjoy na siya o iyan, unsa, magkuha tayo na siya bato o yung bukon o unsa na niya. Iyan na tingaling bunalan ka na o unsa. Kaya man siya capacity. Did you get the point? Wala siya capacity to handle. Mao na, nga gitandi kini sa usa ka magtotoo nga way capacity, way katakos. Kung bubuan ka sa mga panalangin nga wa kay katakos, unsa may tabo nimo, you will become miserable. Mao na labing tinuod. Miserable ka. Makaluluoy ka. Alaot ka. Kaya magay capacity. Maupod na sa usa ka magtotoo. Kung way capacity ang magtotoo, kay wa siya gana lagi, pagtuon sa pulong sa Dios, wa siya magatubo, na, mao na may tabo. Sama ra ka sa bata nga, miserable. Kasi mao ni buot sa Dios, kabubuton. Pinagi siyang grasya. Tubo anak, mao na akong buot nimo. Tun-i ang akong pulong. Bisag usa ra ka oras ang akong gipangayo nimo. Kini, usa kini nga gi-supply sa Dios, gi-provide sa Dios, gisangkap na niya sa kaniadto pang tanan ra ba? In eternity past. Iyan na ning giandam nga sangkapan kita nga mga magtutuo sa iyang pulong. Mao na musod sa atong nahuna, 1 Corinthians 2:16, huna-huna ni Ginoong Kristo, huna-huna sa Dios, musod sa itong huna-huna, ug mao kanay gamito nato sa atong unsa pagkinabuhing Kristohanon. Ang resulta niya na huna-huna to sa Dios, byproduct sa huna-huna sa Dios. Ang resulta unsa kaayuhan nato nga espirituhanon. O see, every time nga gamit kita sa pulong sa Dios, sa hustong paggamit ni sumala sa kabubuton sa Dios, ang Dios may maya. Murabag tuan ay gatali dito sa langit nga, uy, si Pulano nakabuhat niini. Tali. Pareha ko na ng eleksyon na kahon. Sige, tali dito. Hangtod, mudanghan na katong imong unsa. Nga binuhatan nga unsa. Dios nun nga binuhatan dito tawhanon. Ibaw naman ta sa duha ka klaseng maayo, tawhanong maayo ug Dios nun nga maayo. Karon kay imo magigamit ang pulong sa Dios, ang resulta mao kadtong Dios nun nga maayo. O kanarang matang sa maayo ang madawat sa Dios, kadtong tawhanong maayo dili madawat. Filthy rags mo ni giingon diya sa Biblia. Parihar na strapong mahugaw di na madawat sa Dios. Ang iyahara ang madawat sa Dios. Iyahang produkto o byproduct sa imong paggamit siyang mga pulong o gana mao na gitawag og divine good. Unsa to divine good? Ang definition, anything and everything a believer does inside the divine danosphere is divine good. Whereas ang human good pod, unsa man? Human good is anything and everything a believer does outside of the divine danosphere is human good. You see? Nakasabot ka ba niya atong pagpasabot? Ikinahanglan kining mga butanga igsuong magtotoo nga masilsil na kini sa atong alimpatakan. So, akong balik atong prinsipyo din nga carnal believers, mga magtotoo nga unsa? Carnal, naglunang sa pagpakasala, tuwa sila magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. These believers will tend to believe in lies, mga bakak. Tungod kay negatibo man siya sa pagtuon sa kamatuoran, he will believe in lies. He follows, nagsunod siya sa father of lies. Kinsay father of lies? Amahan sa mga bakak o mga bakakon, si Satanas. Kitang mga magtotoo should know where our stand is in life, right? And what is our stand? Bible doctrine.
doktrina sa Biblia, kamatuoran. What does 2 Timothy 2:26 say? And that they may come to their senses and escape the snare of the devil, having been taken captive by him to do his will. Ug kanang come to their senses, coming to their senses means returning to the function of rebound. See? Rebound. Balik. Pauntol, balik na to sa sod, sa dapit na may gahom sa Diyos. Operational divine dynasphere. Because a believer who has not come to his senses is already ruled by his old sin nature. He is under Satan's wiles. Ubos na siya sa unsa, pagmando, paglihok ni Satanas. Now, ngayon sa kapunto nga akong dadon kanimo, nga karon patingali nimo madungog kini. Kini bang pagposes sa demonyo? Kini bang demon possession? Ang mga magtotoo, kitang mga magtotoo, di na kita maposes sa mga demonyo. Okay? Dili na kita maposes kaya nga naman, kinsa may nagposes na nato. Yan itong gayon imong gidawat, gituuhan si Ginoong Kristo, ikaw you have been possessed by God. Just imagine the Trinity the Trinity is indwelling in your body. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Si Ginoong Kristo, Diyos nga mahan, Diyos nga Espiritu Santo, nagapuyo sa atong lawas. Imagine that. So, possessed naman ta nila, wa na'y luna ang demonyo. Wa na'y luna. Di na sila makapuyo sa atong lawas. So, kinsa ra may puyan di ay sa demonyo? Ang mga dili magtotoo, they can be possessed. Demon possession is applicable for unbelievers only. But, bantay, huwag na nagani but. Demon influence is for believers only. Kana bang ma-influence ba kas demonyo? Unsa man, when will this happen? Kano sa man ni mahitabo kining demon influence? Bantay. Kay kining demon influence mulihok ni sa panahon nga ang usa ka magtotoo why gana, why interest, why doktrina. Okay? Mao na nga ikaw, you will be easily influenced. Kaya nga naman, wa man kay baruganan. Wa man kay kaligunan. So kung naay mo madungog ng mga bakak, tuo dayon ka. Na mao na bantayan nimo, wa kay discerning power. Wa kay discerning power. Kaya nga naman, wa man ka magtuon sa pulong sa Dios. Kay kining kalibutan na, gidumala ni Satanas, ug tanang sistema ng kalibutan na iyang Satanas. Ikaw na kasi ang teritoryo. You will easily be influenced kayo mga baruganan. You see? Wa man lagi kay pagtubo. You see, mao ka na ang punto nga itong gidadin O, we have to be very, very discerning karong panahon na. Kini samot, nagsikad-sikad, kini Satanas o mga demonyo sa pag-unsa, lawgaw kanatong mga magtotoo. See? Ang ilar yung mabuhat is influence you. Mo nang daghang nga influence sa demonyo. Yan ang kalibutan na. Ang tod nga karon wa na magkadimao, ang husto maunay sayop, ug ang sayop maunay husto. Di ba? You know what I'm saying? So, mauning mga butanga nga gikinahanglan ka kita magmatngon kanunay, ingon nga mga magtotoo. The greater possibility of being demon influenced when a believer persists to be carnal and reversionistic in his Christian life. Magapadayon gani siya paglunang sa kasalanan. Allah, sige, bisag Kristuhano na siya, luwas na siya. Karon, he has the possibility nga siya ma-influence na sa demonyo. For you, unbeliever, to do
to be able to avoid. Okay? Paminaw. Paminaw niini. Usa ka, dili ka magtutuo. If you are an unbeliever, this is for you. For you, unbeliever, to be able to avoid being demon-possessed is first of all, to believe in Christ as Savior. Maunang unang lakang imong buhaton. The first step is to believe in Christ as your Savior. Dawata si Ginoong Kristo. Tuuhi si Ginoong Kristo. Tuuhi siya nga siya ang manluluwas o siya ang nagpakamatay dito sa cross almost 2,000 years ago o iyang gibayran ang tanang utang nato sa kasalanan. Kaya matay kaya mubayad. So si Ginoong Kristo may voluntaryo sa pagbayad. Just imagine, bugtong anak sa Dios, nagpakatao nining kalibutan na, pinagi sa birhen nga pagkaanak niya, og siya, the Word of God became flesh. Ug mao ka nang nahimo siyang unsa tao nga sama ka nato, although he had two natures, nature of God and nature of man, 100% both. So mao ka na nga sa Ginoong Kristo mo ay nagpakamatay dito sa cross alang sa imong sala, akong sala sa tanang tao nining matao din sa kalibutan. Iya kadtong gidawat, giangkon og siya mo gihukman sa Dios nga Amahan. Ug mao ra nay gipangayo sa Dios nimo, tuuhi nga si Ginoong Kristo mo ay nagbayad sa atong mga sala, didto nagpakamatay siya tungod kanimo, tungod sa gugma sa Dios kanimo. Nakita ba nimo na? This is the first step. Dili magtutuo. You, unbeliever. Remember, believer, alang na pud nimo. Alang kanimo magtutuo, fellow believer. To avoid demon influence, do not forget to reside. Ayaw kalimot sa pagbuyo diya sa operational divine dynasty as always. Grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Maintain humility inside the divine dynasty, utilizing God's 10 problem-solving devices. Always use your right senses in your Christian life. Gamita kanunay sa hustong paggamit, hustong pangunahuna. Okay? So remember, therefore, the doctrine of double punishment. Dinhilang kita una kutob ug ato kining ipadayon, daghan pagyo kita pagatunan bahin ini. Ug I hope na anam ka kaamgo nining atong sigig malmal dinhi ug sigig bat-bat nimo. Sigil ta dinhi tagaw-taw dinhi hangtod nga mas silsil yung tinuod ang pulong sa Dios diha sa imong alimpatakan ug makaamgo ka na nga wa nagyulain kang kapaingnan nga ikaw mahimong mananaog sa imong kinabuhi, gawas lamang sa paggamit sa pulong sa Dios nga mo'y hinagiban sa atong pagkaanak sa Dios. Magampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that who or anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. Ug busa, samtang ikaw nagalingkod diha sa imong nahimutangan ining adlaw, uban sa pagpiyong sa imong mga mata, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come the lake of fire.
becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, "Sirs, what must I do to be saved?" the answer came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." The way to eternal life is faith alone in Christ alone. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampo ta. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.